Good evening mga labs, welcome to my Facebook channel, my YouTube channel. Ang panghitabo karon mga labs sa atong nasod, sa atong kalibutan. Murag na ana ang tagna sa Biblia nga mga kagubot, no? Nasod, batok, nasod, no? Mo nagingon sa Biblia mga labs, gira. Karon nagira na pud ang Israel ug Iran. Grabing gira dito. Makaingon ta nga hapit na jud ang kalibutan, hapit na jud mo balik si Kristo. Kay mao man nagiingon sa pinadayag nga kung hapit na daw ang Ginoo mo balik, nasod versus nasod, kagubot, gira. Nya kini pong atong nasod sa Pilipinas, kung nakasayod ta sa balita, nagready na ang Amerika. Nagpadana sila natong mga barko nga panggira, nanay mga gipang-ready sa Amerika, 5 ka nasod ang mutabang nato. Ang Russia pod murag mutabang na siguro nato. Aw, sa to nga nasod nga mutabang nato. 5 to ka nasod nga mutabang nato. Mao na nga delikado po ni ang atong nasod kay ang atong Pilipinas wa man tay mga dagha, wa man tay misil. Gani ang atong helicopter panggira murag usara na kabuok, pero wa mahadlok ang Pilipinas makigira sa China tungod kay naay dagkong nasod nga mulaban nato. Unya ug mahitabo na kini ra bang taw kaning ubang mga taw, no, kung masuko ang igawa sa baba pamalikas, wa nila hunahunaa nga sa sige nilag pamalikas ug mahitabo na nga ang gira moabot na kay mao na man nagitagna sa Biblia kung hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Unsa ka nang ilang pamalikas, mao pa baka na kung maabot na ng kagubot, magsige pa ba kag pamalikas ng nga baba. Muna untay hinuktukan sa tao nga dili padaog sa mga kasuko or unsa diyang mga kasuko, magsikag pamalikas kay ngano hapit na ang pagbalik sa Ginoo, no? Dapat ikalma na ng atong mga baba kay ug magsige tag pamalikas. Hunahuna ako nagtan-aw ta sa balita, kagubot na ang mga kagubot ug nagbasa og Biblia, mauna na ang tagna nga nasod, batok, nasod nya kita kining atong Pilipinas ron ug nagtan-aw ta sa mga balita. Delikado na pud ni kay ang China dako baya po ng China. O unja kita musukol ta sa China man jud, mao man nagikuan nga musukol jud sa China ang Pilipinas. Kay nagsalig man pud ta kay nay 5 ka nasod nga mulaban nato di ug mahitabo na ug dili ta ka mao moampo sa Ginoo kay nagsige lang tagpamalikas. Unsa kay dangatan, no, sa atuang mga anak, atong mga apo. Ingana ba? Unsa kay atong mabungat sa atong baba og simbak ko mahitabo ang kagubot. Maingon pa baka tagpamalikas. Mo na untay hinuktukan sa mga tawo nga himalikason, no? Kini nga huapa himangno lang ni kay ngano kining tawo grabe. Dili na kay hunahuna og Ginoo. Ana ra ka hunahuna og Ginoo og nanang katalagman. Unya og miingon ang Ginoo na ra sa Biblia nga ningon ang Ginoo nga ang mga tawo nagsig sampit og Ginoo pero dili na ko nila maminaw. Ug nagbasag Biblia, dili na daw ang Ginoo maminaw, siging tawag ang tawo Ginoo. Kanus aka ng panahona anha na tingalin ang pagbalik ni Kristo. Bisag unsao pa natong tawag og Ginoo. Kung wala ta maapil sa rapture kay dili ta pinili, dili na ta paminawon sa Ginoo. Muna nga pagkakaron nga nanay mga sinyalis sa kalibutan, dili na ta magsig pamalikas, no? Maura po itong mga loves, ako i-share. Thank you for watching. Hinaot nga kining himalikason makakuan pod, makahuna-huna. Thank you for watching and God bless.